Subay sa gilaumang pagdagsa sa mga pasahero sa mga pantalan ug terminal karong semana, nunot sa naghingangat nga kalag-kalag PDEA 7, mupahigan usab og surprise drug test sa mga driver o mi-deploy usab sa ilang mga K9 units. Si Luan Mirondina sa report. Sa ganihang buntag, may pahigayon og surprise drug test ang PDEA 7 sa mga drivers sa North ug South Bus Terminal. Sa 209 ka mga napaubos sa drug test, 165 niini mga drivers, 40 ang mga konduktor ug 4 ka mga empleyado. Okay ra ma'am, mao nay mayo kay noon kay kuan na siya ba para gyud ba makahatag pod og kanang kasiptihan sa mga pasahero bitaw. Hinuon silang tanan, nagnegatibo sa drug test. Indicator ito na talagang wala ng mga drug-using drivers sa mga bus terminals. Pero hindi nangangahulugan yan na magiging relax na tayo. So balikan natin itong mga bus terminals for another surprise drug testing. Kini na ang ikalimang hugna sa pagpahigayon og surprise drug test sa PDEA 7 ngadto sa mga drivers sa gihingusgang kampanya batok illegal nga drogas. Samtang kaganiha, may deploy usab og duga mga K9 units sa pier area ang PDEA 7. Kini aron masigurong way mga illegal nga drogas nga gitago sa mga bagahe. Miapod-apod usab sila og mga comics nga nagtuki sa illegal nga drogas. Matod sa PDEA 7, gawa sa matag adlaw-adlaw nilang K9 sweeping dinhi sa mga pantalan, mas gi-intensify nila kini sa pagpahigayon karong semana, ilabi na kay gilaumang mas mudagsa ang daghang mga pasahero nga mopauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Cebu being the center, maaaring merong mga passengers from Cebu, from Bohol or other provinces, baka magdala sila ng drugs, isabay nila sa buhos ng tao, yung kanilang mga contrabands, no? So hindi natin papabayaang mangyari yan, kaya't nakikita nyo, etong K9 natin, lahat ng bag, yung mga kahina-hinalang bagahe, talagang isa-subject natin sa K9 inspection. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.